Babe, let's go! Ma, to sa amin, ma. Ah! Nagbaw tagpa please please itong sakyanan ni Pajero. Sa ditanggi ang nga room sakay. Saman sa muka tawa na ibong nangita tag chika diri ah. Ay, napagitag chika, kaya na chika diri oh. Asa man? Woo! Ala bitaw. Bay, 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 bay. Yo, bay, hamis kay plate number, bay. Ayaw na. Asa, Ayaw, ayaw, ni kamao na na, tro. Tro, ni tao, tro. No, amag kayo. Dira ka dira. Diri to. Isa, isa ba? Saman. Ay mo pagulo na. Ako'y una kay ako may nakitaan eh. Pasunod na ta. Ako Sige, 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 sige. Asa, so sa diskarte itong kagwanga to, may pangnangka to kay mo na anak pa oh. Dili na ko makaya. Ay, miss. Unsa may ato, Kol? Ala, Kol, dili ba imong palit og haplas, Kol? Yati nalaan mo nung kumaligya haplas ani. Alam mo ko na maligya ka plus, ma'am. Ay, mura man gud kag mamaligay haplas og nawong. Sakita na ba na ani? Yun ang siguro kung budayon ang diskarte. Pabahala na ako ni sila ha. Sila na ko'y bahala ani. Tura, tura, tura. Nagluya mo na nap, nagluya. Eta, nalaan mo Tingog ko. na, makatingog. Nalaan mo ko na maligya haplas nung dito. Nagdada mo gugbag ba? Ay, nagdagbag lagi. Paita. Ako sabi. Hindi ko dagbag, di na ko magri. Ikaw na punto ka. Di na ko mag, ang kana. Ano ako diskarte na ron pasrit-srit ko ni buangan niyo. Alaan lagi na maligya tubig. Saraw di pa siya musugot ani. Gold akong shades. Ay, miss. Ay, pag ora may nagpalabay basura ya. Sa di palabay basura. Nagtok diri sa imo para kigila-ila sa imo. Ako pinakadato diri lugar ah. Na ako sakyanan. Na ako'y big bike. Na ako'y hotel. Ikaw nalay kulang para na ako'y sakay. Ah, kwartahan day kaya? Asa po imong mga sakyanan niya? Kita ka ng mga sakyanan na nagparking. Kuha na tanan. Pili lang ra kung asa mo gusto sakyan. Ah, dili lang kuya. Naman ko'y service akong uyab ya din. Dito ra pud ko gusto mo sakay. Ah, mao ba? Sige, sige, sige. Lamborghini man siguro yung service yung uyab. Hindi man sakay sa kuha. Unsa man jud nak dili ka gana ato niya nga kwartahan man kay ito siya daghan pa jud sakyanan. Maoy, kisa man pud gana ato niya oy nga. Lahi-lahi man gigawong iyang tsinilas. Gaya pa itong buanga to. Gani no. Ay, naanong buang ko. Unya, nagluya man ka bro. Luya, Wala. Bay! Ano man? Naman ni siya uyab. Susulat din mo gipasiklaban ug masakyanan dai. Manjud. Siklaban, yun ako maayo no. Sa iyo uyab, sa ganahan mo sakay. Wa pa mo magpasiklabag yota. Wala. Ako be, ako be. Watch and learn, learn and watch. Siya na po daw. Lapasiklab na po daw. Bahala ka dira, oy. Sharon, di siya masugot sa kuha nga ako pinakahawd ni diskarte di sa mabini. Manag lang yun sa imong nak oy. Hi, miss. Ay, ikaw to mamintura, Kol? Soy, mamintura nga. Ako'y tag-iya ninyo girintahan diriya. Nanir na akong purma pero kwartahan mo ko diriya. Ah, mao ba, Kol? Ah, masa man jud ito nimo, Kol? Basta ganahan ka mo sabay sa kuha, isuroy ta ka sa akong kayutaan nga naap ko'y masakyanan. Dili lang ya. Motor mo gud akong gusto sakyan gud. Motor? Na ako'y Ducati nito, Ninja. Unsa may gusto nimo? Ate kon ba jud ko nimo ya? Wala man gani kay himasa. Yati. Nakalimot ikaw panghimasa. Tro, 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 tro. Otro pang buwan, nagluya po. Ang bugiro lagi. Ah, pakirit, pagkaroon. Ano ba dyan? Naman. Discourage me. Discourage ka naman. Bugo kay kong tail. Ah, huwag mo kayo masay-masa po. Oh, bod ka niyo. Way, nabalaba na imong medyas. Nagkadimao pag yung chinilas. Babe, let's go! Ma, to sa amin, ma. Ah, ang ana ding motor yang gusto sakyan, ditangke. Bugha! Ah! Tagba mo tagpa flex flex itong sakyanan ni Pajero. Sa ditanggi ang nga mo sakay. Yan eh. Woo!